Sa atong unang pagbasa nga, igsuon, gihisgutan dinhi ang mga piyesta, mga selebrasyon nga angay dumdumon matag tuig sa mga Israelita. Og nganong naa man sila mga selebrasyon? Tungod kay naluwas sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Kinsa may nagluwas nila? Ibaw mo? Kinsa nagluwas nila? Di oy, si Moises. Ang Ginoo, pero ang iyang instrumento mao si Moises. Naluwas sila atong kaulipnan tungod ni Moises. Kinsa man is Moises? Usa ka tawo nga sa pagkatawo pa lang niya nag-antos na. Gipaanod siya sa tubig niya. Pagkadako na niya, gihinginlan siya kay gustong patyon didto sa Ehipto. Ana, layas intawon siya ngadto sa Midian. Gipabalik siya sa Ginoo ngadto, gipabiyaan ang iyang pamilya didto sa Midian. Niya gi-reject siya sa Pharaoh. Hastas iyang mga kuyog katong iyang giluwas, sigihan siya reklamo, dili paminawon ang iyang isulti, musanong karon, mo reklamo na sa sunod adlaw. In short, gidaog-daog siya. Pero wa gyud magpatintal si Moises sa mga daog-daog, mga rejections, mga insulto, pakauwaw nga gihatag sa iyang katawhan nga buot niyang luwason. Ang mga hari sad nga nagsunod ni, Hesu, ni, ni, Jose, ni Moises, mga propeta, mao gyapoy gidangatan, gipang insulto, gipang hinginlan sa ilang lungsod, gipang bato, hangtod na gyud niabot si Jesus nga mao na gyud tinuod nga manluluwas. Mao gyapoy gibuhat. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, wa siya dawata sa kaugalingon niyang lungsod. Pero kay manluluwas man siya, gibuntog niya kining gitawag nato the pain of rejection. Ang kasakit niining isalikway ta. Gilingya mong tupad. Ing na sugot kag isalikway. Ing na kuno. Nasugot ka. Uy, lingi san mo ba? Nasugot ka isalikway. Kamo mga asawa, isalikway mo sa inyong bana kay adto gid siya sa silingan. Adto gid siya mahigugma. Nya, kamo nga nagkasal gyud, di na niya higugmaon. Sugot mo. Sugot mo dili? Kamong mga bana, isalikway mo sa inyong asawa kay ang inyong asawa magsige jud kuyog sa pari. Nya, sugot mo? Di na hapit mo uli sa inyo kay adto gyud pari mo kuyog. Labi na inigbalhin sa pari ngadto sa laing parokya. Adto na lang sad ko didto. Ana. Unsa ba? Musugot mo, mga bana? Ah, di gyapon. Kamo mga ginikanan, isalikway mo sa inyong mga anak kay adto gyud computeran, adto gyud sa mga barkada or adto ba kas uyab nga manuyupay ra ba kay naong. Musugot mo, mga ginikanan? Huy. Ah, maingon gani mong dili, dili mo manluluwas. Dili mo makaluwas. Kay mao ginay dangatan sa manluluwas. Ang atong mga santos gikan sa mga apostoles, gikan ni Mama Mary, mga apostoles, bisan si San Jose gisalikway. Natanawa diri sa atong ebanghelyo unsa may gibuhat ni sa mga Hudiyo. Di ba anak manas panday? Oh, gitamay nila si Jose. Ang iyang mama si Maria man, rejected gyapon. Wa gyapon nila i-honor si Mama Mary, wa nila gi-honor si Saint Joseph. Ang mga apostoles gipang salikway sa, gipang bato, gipang lansang sa cross, gipamutlas liog. Pero wa sila mahadlok niini. Nipadayon sila. Mao nang nahimo silang instrumento sa kaluwasan. Ug unsa may nahitabo sa dihang nangamatay na ni sila kaning mga manluluwas, si Moises sa pagkamatay na niya, nakasulod sa promised land ang mga Israelita. nahimo silang dakong nasod. Si Jesus, pagkamatay niya, nahimo tang luwas ug naabli ang langit. Naabli ang langit. Makasaka na tag langit. Gilingay mong tupad. Ing na abli ng langit. Ing na ba? Ing na. Sa una, sirado man eh. Ing na karon, abli ng langit. Ana. Mao na hangtod karon nagpadayon ni siya. Kinsa ganitong gustong muluwas sa katawhan gikan sa kalisdanan, magantos gyud. Iapil gid na sa package. Gusto nimo luwason imong pamilya, kani mga batan-on, kusog kay na sila ana. Ako maningkamot jud kog eskwela. Ani ang mga mga scholars dinhi, ug inig-interview nako, maghilak-hilak yun. Gusto jud ko mo graduate, Father. Ngano man? Makaluwas ko sa among pamilya, pertig yung lisura namo. Ana. Okay. Nya andam kang moantos. No, mangiskis manos kilay, mamintal manoon diri nako, di man na maoday. Gusto gi ka magantos, magkamuritsing gyud ka. Ayaw pag sige concentrate anang imong buhok, imong kilay, ana imong naa may mga scholars pud nato dinhi nga purti pong mga siksihan ako di na mao eh. Mao gyud na imong buhaton, undang na lang. Gasto ana, magsumpay-sumpay pa sa kuko. Alang mga hiwi ng kuko diha, mga hibat ng kilay, mga abog na dire, lam wadwa diha. Gusto makakamuluwas. Yung kawin, mabati mo sa naong na tuan na pader, buwagan mo sa tas atong uyab, bahalag ma-rejected ka sa imong uyab. Ako bitas una, kauyab makog napo kabo, kay sigihan man sa kunilag buwag. Mauyab karon, buwagan na sad, kay mangunguling, ragod tawag naong, kargador. Pero, maningkamot, masagong panguyab na, niya ba ko yung mga classmate nga nanambong sa akong misa ron. Pero, sige lang yun. Padayon. Basta gusto natong luwason ang usa ka katilingban, magantos gyud ta. Aritas politika, kinsa kay atong matawag nga mga leader natos politika nga manluluwas nato? Ari lang ta sa nasyonal, Marcos o Duterte. Kinsa ka nila ang atong tan-aw murag nahimo ba nga in a sense, in quotation, makaluwas, nakaluwas sa Pilipinas? Kamo nalay pamalandong ana. Mao nay atong butaran. Kana bita mga taong anda mo antos. Nya mailhan man na nato. Tanawa ha. Kitang mga tiwasono na. Kahibaw kita nga kadtong nangatawo ta mga 1960s, ang Pilipinas ato sikat kaayo. Sikat kay ta sa akong nadunggan, wa man sa ko mag-study ana, pero sa nadunggan lang nako ba sa mga eksperto, kita kunoy second to Japan saka sa economic inana. Sikat kay ta kanang mga Singapore, South Korea, ay diri nas ubos, Vietnam ana, ay di anas ubos, naghangad na nato, naghangad murag mga isda mga hungita nato inana. Pero tan-awa karon. Karon ba unsa na may nitabo sa Pilipinas? Ha? Murag usahay mauwaw tang moangkon nga Filipino ta. Mao bitan ang atong mga igsuon dinhi sa ato nga ang giuna nila reject no ang atong nasod, labi na sa kasagaran dos mga batan-on, ang hunahuna nila muadto ko gawas, muadto ko gawas, muadto jud ko gawas, kay dinhi sa Pilipinas maimpas ta dinhi, di ta maluwas, adto ko sa gawas aron maluwas. Abroad, abroad kay ang Pilipinas murag wa nay paglao, murag hopeless ta. Kinsa may nakaingon ani? Ang atong mga leaders. Nganong ang Singapore, ang Japan, ang South Korea, to mention some, even Vietnam, nga layo kay nato. Nganong naa maron sila diyas babaw? Sikat man kay sila, labi na ginang Singapore. Tungod kay ang ilang mga leaders, kung inyong i-search Ang ilang mga leaders miantos para sa nasod. Kung tan-awon gyud nato ba? So ay ra gud ninyo research. Ako mo research research man ko na sa Google. Niantos, nagpuyo nga simple pero firm ang desisyon. Unsa may ilang desisyon? Bahalag mupatay ko og mamatay ko, basta mulambo ang among nasod. Nya wa sila madato. Ang mga leaders aning mga nasod karong ni saka, ang ilang yung mga original nga leader nga mi balintuad or ni reverse sa ilang economic o social situations nga ninindot na karon from worst to good to better and to best, wa madato, nagantos, niagi og mga panghulga silang kinabuhi. Mo nang usahay sa lawayon pod sila kay andam silang mopatay og magpakamatay para lang mulambo ang ilang nasod. Mo nang pagka wagtang na nila sa posisyon, ang ilang nasod gikan sa ubos diri nas babaw. Ang atong mga leaders gikan atong 1960s, gikan atong pagkataon nako, 1963 man ko, hapit tanan atong mga leaders, kada biya nila sa atong nasod gabilin og utang. Gabilin og utang. Gikan ang atong utang mga $900 million. Pila man ang $900 million i-convert ni mog peso? Nya karon pila na may utang nato? So, grabe ha. Dili na billion ay trillion. Trillion ga-increase. Nag-anam og kadaghan ang niaging mga presidente nato. Ibutang talaga yung presidente kay sila maginay na in command. Nag-anam og ka dako ang atong utang. No nagamito nako ang word nga nisikat kaayo sa karong suna ni President Bongbong Marcos, niingon siya, "Mahiya naman kayo." Ang kap wa sa niya gisulti pero ako na lang ning i-appeal, ang kapal ng muka ninyo. Unsa kay angay niyang isulti, basig dili mahiya naman kayo kay sila may naa sa panggobyerno. Mas maayo unta nga ang iyang mensyonon, mahiya naman tayo. Kana bang muangkon unta ba? Kani man go mga leader nga gustong muluwas og nasod, ilang angkonon ang ilang nasod. Dili niya himuong third party or second party, third person or second person. Nya ako exempted ko. Ikay presidente, ikaw mao'y senador, ikay congressman, namakpak pang mga congressman, namarog pa, pakpak, kinsa may angay mahiya? Ano namakpak man mo, kinsa may inyong gipasabot, nga inyong gipakpakan, nga inyong murag gibugal-bugalan? Kay bugal-bugal man na, inigingon nimo, mauwaw unta ka, baga ni mugnaong, nya mo pakpak ang usa. Di sa to pa, wa ko'y labot, ikaw mo'y bagagnaong, ikaw mo'y angay mauwaw. Nya namakpak sila. Kinsa may nagbuot aning niyang flood control nga way klaro nga matod pa ni President Marcos sa iyang suna karon, palpak, gumuho, ang iba guni-guni. Imagination lang na itong 5,500. Kinsa may nagbuot ato? Kinsa may nag-approve ato? Nga namakpak. Uy, mga leaders, pagbantay in taon mo, mura kag ginikanan nga ang imong anak giingnan sa inyong silingan, mahiya naman kayo. Wala kang hiya. Nya ang nipakpak ang ginikanan. Uy, mga ginikanan namakpak. Yes. Hay man na maliwat imong anak. Bisag unsa kayabag ang imong anak, nganla na sa imong silingag, mahiya naman kayo, wa kay batasan. Way ginikanan mo pakpak we. Kinsa may atong ginikanan sa atong nasod? Kanang presidente, kanang mga elected officials and appointed officials nga naa ng atong three branches of departments atong gobyerno, executive, legislative ug judiciary. Ayaw mo pamakpak ug naay mo ingon sa mga Pilipinos, mahiya naman kayo. Kay kamoy mga leaders, kamoy nagbuot sa atong pundo. Ang Kongreso mo'y nagbuot sa atong budget. Mamakpak mo og naay mapalpak nga budget. Hilasa gud ninyo. Ako, di jud ko mupakpak. Kung naay mo ingon nako, inigbiya nako dinhi sa San Vicente Ferrer. "Uy, taga San Vicente, anong nangyari sa inyong simbahan? Mahiya naman kayo." Nya ako dayoy mo pakpak. Ako gud dinhi inyong parish priest. Tagalogin ko lang. Ikahihiya ba ninyo ang ating parokya ngayon? Yeah, tubag-tubag sa hindi. Mauwaw ba mo sa atong parokya karon gikan sa akong pag so dinhi atong August 6, 2019, muigsit ko karong August 5, 2025? Ikauwaw ba ninyo ang atong nabuhat dinhi sa atong parokya? Hinaot unta nga inyong nakita ang atong paningkamot. Pero kamo nasayod pila ka buok nagpuyo aning parokyaha nga nagsigig tamay nako, sigig pakauwaw nako, sigig reject nako hangtod karon. But I love them all. Ana. Nisod ko dire, pobre-pobre bi ako ato, kay nga akong sakyanan ato multicab. Mubiya ko dire, thanks be to God, inyo kong gipalitan og Innova. Dato nako. Ana, no? Pero I will assure you, wa gi kwarta sa akong bulsa nga ako personal. Sa ako palang mga scholars daan, suyupo na ning akong personal nga kwarta. Ana. Nya, punan pa aning gipas-an akong utang karon nga 70 million. Ako'y magdaan eh aning utang. Ang pari nga mopuli nako diri og sila nga mopuli dinhi, dili nako papasanon aning utang kay nibalibad man sad, di man sad mo apil og pasan. So ako ning pasanong utanga 70 million. Nya na lang gyapon mo bugal-bugal nako ani. Ana. Naapag mo ingon nga nganong nakautang na siya? Ana. Nganong nangutang sa na siya? Aron in taon maluwas ang atong simbahan. Kay ngilad kaayog naong ang atong grounds ug ang atong simbahan sa una. Karon naa na tay kumbento, naa na tay daghang lugar, naa tay nindot nga parkingan, naa na tay mga in and out nga kana ganing sana na road right of way ana, no? Pero wa pa jud ko kahuman unta sa akong gustong ihatag diri. Naara ko sa mga 60 or 70% sa gusto unta na akong buhaton dinhi. Pero sige lang, giibot naman ta, ibalhin naman ngadto sa Compostela. Basta kamaotang moantos. Maura sa na dinhi sa simbahan. Kung ang pari kamaong moantos sa mga pakauwaw, panginsulto, magsigilag higugma, magsigig pasaylo, magsigig alagad, mulambo gyud ang parokya. Kay kanagong nagsigig daot sa nako, jutay ra man na sila. Ay noon, karon mabalhin ko, basig mamakpak na na sila. Yes, ana gyud, Father. Ana, okay lang. Enjoy. Enjoy your life. Kay naapil man sad mo sa ako din hinggi paningkamutan. Apil man gyud mo sa benepisyo. Ana, parehara sa god nato god. Na may mga leaders nato nga mga nindot. Ambot kinsa kay mga leaders lagi nato nga nibiya. Marcos ba o Duterte? Kinsa Manila ang nibiya nga nangalipay tas ilang gibilin, ato silang iampo. Ana, pero kanang nagbilin og baha, dili lang tingali ta malipay. Magampo ta nga kamao sad silang muantos, aron maluwas ta. Ang katapusan nga mahitabo, ang muantos maura say masantos. Mabalaan gyud ang kinabuhi sa kamaong muantos. Mao na si Saint Alfonso, San Vicente Ferrer, ang ako sang atuanan dito si Santiago, Saint James, nga santos gyud sila. Ang ilang reward dili kwarta, dili dungog nga kalibutanon, kung dili dungog honor nga langitnon, holiness of life. Ako, napakoy daghan kay mga sala. Hinaut unta makaambit nining kabalaan nga gi-offer ni Kristo kining atong pag-antos. Mo padayon ko ngadto sa sunod assignment, lain na sa nang mga pag-antos. Pero ang pag-antos makapasantos man. Magsige lang tag ingon, antos pa more. Di ba? Pero mamalit lang gyud mo slot, makuhaan kining akong antos, no? So palit lang mo ha, grace. Unsa man ning grace? May ako di mo report ko ninyo eh. Ang atong grace, ang atong halin niabot nag 21,833 ka slots as of yesterday, napay 678,167 ka slots nga available. Daghan-daghan pa, no? Pero tag 100 ra ni. Palit lang gyud mo 100 pesos. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 97 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit nato. Salamat. Unsaon pagpalit? Either inyong paliton dinhi sa atong opisina samtang ni pa ta dinhi. Nya kung tuan na tas Compostela kay dad-on ko man eh, didto na lang sad mo palit sa Compostela og mga slots. Unya ang lain paagis pagpalit, kaning atong bank accounts or GCash accounts or kwarta padala. So mo ni ang atong information, sunda lang ning atong ibutang sa screen karon. Unya sa GCash, open na sad ang akong GCash, open na ning among GCash karon. Unya kwarta padala, bisag asa aning pangan nga inyong makita dinhi, ipadala lang aron mabayran gid nato ang atong utang. Unya magsugod na sad tag trabaho para sa sunod na sang panginahanglan. Salamat gyud kay ninyong tanan.